to my channel. Padung mi karon guys sa Groningen out of town. Kauban ako ako amiga si si Dayen, tapos si Rafael to naligurog ka. Welcome kubani mi ninyo sa outing karon nga tumin bisita mi sa among amiga. Kaya ako sa silingan sa bye ulitin. Bas bawas na lang may bisita kami na po bisita ito sa Inga sa probinsya ng Netherlands. Mamaya kung unya tao kung makalugar ko makakita ko, ayan o, ipakita na ko ninyo ang kana siya mauna ang farm sa patatas na siya, mga patatas na siya dito. Padong namin sa bukid nga mi sa bukid ani kaya ang Groningen province naman ni siya. Ang mga taga syudad mo ngadto mi sa bukid magpahayahay ginagmay. Kaya see you later guys sa ngadto sa station na sa Groningen. See you later. Ikaw niya ram kay layo si nanay. Yung nasi na Emily ilan man din mo kabuhan nga ito mag-stay kita sa ganda ko lang dali sinilas. Stoptrein naar Amsterdam-Rai en Duivendrecht en Wees.
Lelystad. Among dunya, oh, nagtigawak na. Tigawak na si dunya, oh. Ang among sundo. Ligaw. Mga dora ba ang tami? Iyo man ka nga. Inig-abot sa ikaduha nga toilet. Wow, diretso. Sakto lang itong una na itong ano. Dire pa may padong. Gusto man doon niya, gwapo. Uy, narapay, nahagkan niya ng hiyin. Sige na, alam, hindi. Upaw. Ay, Rock! Gawa po tumakan for Yuli. Yuli 3. Gwapo na sa kurap-kurap. Uy! Sige na. Hey, oh, now look. Diyan mo siya even koko puyaw. Oh. Ngayon, ano mo maganda? Ay, ni-cancel di ko, ano makaari. Magkagwakaan mo yung mag-cancel? Di ay ko, ano, isa. Kakaraon ka di ay. Ito ba ako yung mga amo na bakasyon. Ito, hindi eh. Overtime mo. Ano makaari ito ko. Oh, just, Ano ko ganyan, ikaw nag-tune na dahil. Na nag-tune kay Juan. Isa. bayad sa utang. Mabayad sa utang. Oh, gusto. Uy, Yes. Asa may lapit? naglisod man kami. Ako ko nagkuhan. Ani niya ngayon ako. Wala ngayon, say ko dahil. Ayun, magkakay dunya man jud ka. Uy, kwarta lang ng pituwang. May ngunahan ni man ko, pero di lang kumukuhan. Ay, natutulo ang ako. Grabe tao sa ni puti o. Apik man ang ako. Ako to noon, di lang kumukuhan. Regina, tinatang ko titago. Kana ako kay fake man na. Tag 1 euro na ako. Ano yun? Dapoy kayo. Ha? Nakatuon ko sa train, lumahago ko, makamata ko sa lumahago. Pareha may duha nagnganga. Ha. May gali ka na ay moon kapya. Dili kay ilhan mo Di to. mo ilihan. Di mailhan nga nagto. Wala, lami asa yung lugar. Uy, mura magsablusyon. Ala din to no. Droning yun. Murag na feel din ako ang probinsya. Hello guys. Naa mi diri oh, sa among gibisita O ganyan, nga. check mo tanawa yun. Oh, no! Ngayon, dyan ka ikaw. Kapalit ko sa tagi-unani. Uy, hindi mo to, okay na kung mag-unani ko Kasama nasa... ni Cherry? Dili. Ambot. Di, Chiri pa na ako yung naghinay-nay. Sudlon naman day no, niduton ba ya? Uy, shortcut ni. Uy, nga lang, hindi na tayo nga dito. Kamaday ito dito. Shortcut man ni. Nga di ko agi ko mag-fit. Ah. Mga dagko o mga ko ano. Kalami sa lugar. Ang Mga bukas sa dapit ang apartment. park, ani kay Southern Park, magkununin yung bukas sa dapit ang park, ani ang ibawa niya sa park. Okay na kayin? Kira kaayo. Dadali pa kung kaya kalimot man dahil ko nga. Namday ko yung nga namday mo kao. Lamin dahil ang karoon ng unang kay nagpa mo dahil yung mga on. Look, kay spicy. Rap, ito niya spicy kit wings. Spicy? Pitak, medyo. Pepsi. Medyo pitak. So spicy, yeah. Oh, yeah. Dirty. Opisina din eh. Oh. Saudi Park 13. Ah, daw. Law advocate. Kana.
Tuon naman di ay sa train station, no? Parkland. Yeah. Kana simbahan na sa Katolik niya. Ay, doon ra. Kana diha. Kini? Dili kana. Ini simbahan ni sa Katolik. Kini siya? Oh. Manila na polisi. Na ito ang tower. Oh, yeah, lagi. Mao. Martini Tower na. Hmm. Oh, nay. Cuba Strat. Teka. Cuba Strat. Kuha sa taas. Kaya lang, iya lang. Yan ang hiyo. Lahi na mas kang Linda. Lahi roy kay balik pumubuha ra ni nga ho. Iyan jud kay Wala katunga. Magalik wa diliwat na ako. kuan sa una no. Oh. Ako man jud koy makuan kay puro man laki ako ah. Udi roy nagyapon roy. Oh, sige sige. Na. Awak lang ka ha. Naa. Di Lam. ba ba kaagi sa una ba sa bat? Oh, sa kaagi. Oo, muguwas. Gawas yun. Ako mo gini ako mas labaw pa yun kana ako babae. Labaw pa yun. Di ba eh? Kana iyan kwarto. Kat ko na siya din na kay sarado na tanan. Ama ba? Babae na ko. Grabe ka to sa babae nga. Duwa mo dito kay ngon ana oy. Aggressive, ano? ano? Siya nga nakasubo ni sarado naman tanan. Abi kaya din abrihadaan ang iyang bintana man. Para mas makuaran niya. Grabe pag mahug agoy kakulba. Dili gyud. Di gyud mahog. Ang ako ba nga pulis o siligan Oh. Ba basig ino nga magnanakaw. Nana guys. So dami sa bahay ni Madam Imelda Papin. Imelda Marcos. Huwag kay kabukin ha. Sa ka pabatalin. Sa ka din. Sa kayo sa taas. Sikan tulo. Yay! Asa bang hagganan? Ang hagganan. Sige, iba din. Itkit man. Hehe, di alami guys. Abot na mi. Yan ka kay Skula na ang traf. Sa asa imo na yun. Yay ref, raf, va. Dire. Yo. Slippers. Daan nila. Ken slippers. Tas brigan binan. Ayawi, ungot ra na diha. Ano to na diha? Kay ako ra ba ko magdali? Wow, ang ganda ng bahay ni. Oh, kanindot sa bulak. Okay ra yun. Okay ra. Kanindot sa bulak. Oh, ready to eat now. Wow, kalami. Oh. Agoy guys, dali na mga na tao. Wow. Ginaw ko gamay. Mm. Ani? Asi ano na?